Nakigtagbo baguhay pa lamang si DavOr Oriental Governor Niño Uy sa pipila ka mga representante sa mga asosasyon sa mag-uuma o mangingisda sa lalawigan aron isgutan ang mga suliran o haget nga gisagubang sa maong sektor. Ang yanong panagtigom tipik o kabahin sa selebrasyon o kasaulugan sa Farmers and Fisherfolk Month karong bulana. Naisgutan sa maong pulong ang may tungod sa mga nagunang concern nga gisagubang karon sa mga mag-uuma o mga mangingisda kinsa gikonsidera nga haligi o pundasyon sa food security konseguridad sa pagkaon sa katawhan sa nasod. Gipambit sa mga nitambong ang dakong panginahanglan alang sa dugang kapital, alang sa pagpalambo silang tagsa-taksa kaoperasyon, dugang infrastruktura sama sa farm to market roads, sufficienting supply sa patubig kung irrigation o guban pang matang sa urgent government interventions. Naisgutan usab ang dakong panginahanglan alang sa halapad nga pakighiusa tali sa local o national government agencies aron maayudahan ang farmers and fisherfolk sa lalawigan. Gipangapod-apod usab ang mga plastic drums, power o knapsack sprayers, garden hose, foliar fertilizers, grass cutter o food packs alang sa mga mitambong. Gikan dinhi sa lalawigan sa Davao Oriental alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.